Ay, asa naman to mga uyuan, oy? Si Banghaga og shot, dugay kay maabot. Ba, kanay sa mga dress sa Disney princess, oy. Di ako bakla, kla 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 kla. Di ako syokla. Da, mura magbuhatid og G's from. Wa pa tagi pangita ni Purman. Uy, wala pa pamangkin. Alas 5 pang masa. Huy tito, kawanti ko sintiyan oh, murag buros lagi mo. Ay, alangan, nabuntisan ko sa atong helper. Ako ah, kay katong ex na ko nga mason. Unya makashot ni taron nga buros man mo. Aw, shot! Uy, wala pa man ni na-develop. Kabalo ba ka nga moabot amo mga builit karon? Ay, naari mo ka shot ron? Apila ko be. Oh, tulo akong gikontak. Diyos ko, imo ang isa. O dali na mo lingkod na mo. Kay magsugod na ta shot. Dugay mo nang abot ba? Nya mo na ta shot no. Para pag abot sa mga laki, wa na tay ulaw. Ako ah. Ay, pamangkin, ako sunod ha. Hala, uhaw kay kong uyuan oh. Dra. Ah. Um, Imo ha tito. Uy, ako ana pod, pero gamay ra ba akong dosage ha? Ah, ate oh. Ate pa jud ka. Uy, tita, mingawa oy. Way we joke diha. Uy, hilig di ka mo kanta pamangkin? Uy, imong uyuan, gwapo kay nigtingog. Da, kanta daw tito be. Mukukudungog sa imong tingog ba? Uy, sige sis, katong imong kanta ba nga katong Celine Dion God, katong Titanic. ah, Titanic, go! Sige daw, sample daw be. Bang. Lolo, gwapo kay tingog ba? Ipaminawa. Tot, ot, ot. Titanic gid ay. Torno sa bantalan. O, di ba? Titanic? Asa imong utok gibutang? Ay, masyata ninyo eh. Si kanta eh. Ay mo ta. Tay sabi asa mga boylet. Mao gani no, dugay kayo gani na ra ta diri naghulat. Murag nahubog na ko eh. Miski ako nalipong na pug ko. Ay mo tita. Oh. Tita dugayas yung kontak oy nalipong na ko. Ako ko eh. Nalipong na jud po ko ay. Miskin ako. Ay, ako. Kaayo. Tita, imong helmet suota. Tay sa good giigang ko. Ay mo shot pa ko be. Ay! Lipong na ko ay. Oh no. Hoy tita, giunsa ko ninyo. Pamangkin, sorry kaayo. Manang nasuri man mo. Wa mo ko abot laki. Maong ikaw na lang among giunay. Lain na yung batasan, oy. Tita, asa ba nagkamuli? Layo pa itong behayon. Oh, hapit na. Hapit na.